karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Lulas, boy. O si Padong, na-fall na ka. Fall na. Tagak na ka. Okay, na-fall na ka. Maglisod ka naghawas. Ang buhata na lang at timanana. In-nurture na nga feeling and make sure na mahimo siyang angayan ni mo. Bro, Seryoso ko ha? O ati ka binuangi? bro, layo ra sa kag naabtan, oy. Pas-pas ra sa kag ana da. Paminaw bro. Iyon anak kapaspas kung mo strike ang gugma bro. Pag-ata sa ng gugma, oy. Unsay imong gusto? In English na ako? Ha? Okay. Love, real talk lang ni. Ha? Real talk lang ni ha. Nakailan ni ko nimo. Sukad ba sukad? Karon ka lang na ingon ana. Karon ka lang may konsulta na ako about ang nagbutang. Mostly sa imong ikonsulta na ako no kanang mga seryoso about agad sa mga projects, mga business partners, mga prospects. Pero babae gani, wa ginabay tabo. Bisan si Jessa nga, grabe gid nga, nakadut-dut ni mo. Nonchalant ra gid kay ka. Pero karon ni Jo, my goodness, Mateo. You are affected. Di mo good. No, Bro, paminaw sa. ikay pabinaw. The fact na you talk about her, o ikaw mismo, miingon, nga dabadard ka na. That's it. That's it. Sobrahan na sa tus yung imaginations mo, da. Tama tingali kay first time sa gid ko nga ni-consult niya about a girl. Ginoo ko, Jo! Si Jo. Kuyawan man mo, uy! Pastilan ni mong bata ka! Oh! Ay, Lola, nervyosa. Rakay ka la. Relax lang, good. Oh, non sa si Jo. Jo. Non sa ka? Oh, Sir, wara, Sir, uy. Ay, da. Nakasyagit me. Kay natumba manggod ang ladder ba. Wa man din matarong og sandig. Deriyot man matumbahin si Jo. Pero nasagang raman sa daydayon niya. Gaan ramang good. Kinsa ba ni nabutan ng ladder diha? Ay, kami, sir! Ay, bugat mo, good sir ba? Wadi matarong na mo sa pagbutang. Ingon na bitaw ko ninyo nga panawag mo na ako kung dunay bugat. Kaya ako rin bahala na. Ana, sige, sa sunod. Lola, mag-hire tag lalaki para mo imo atiman sa mga bugat. Ay, sir, ayaw na, sir, uy. Ako na lang, anak, sir. Kaya raman na ako. Gitrain ka para sa opisina. Dili para mahimong katabang dinhi. Oh, Sigurado ka nga okay ka? ako, sir? Ikaw nga akong getubang, di ba? Okay raman ko, sir. Oh, Oy, Tere. Di ba nga doon naman kay pag-umangkong lalaki nga gusto musod pagka-helper? O mauna niyang higayon. Nakadungog kas gisulti ni Mateo? Ay, okay kayo, te. Ako tong ingnon si Iking. Sige, paani adayon ugma. Tawagi karon dayon. Gitrain ka para sa opisina. Dili para mahimong katabang dinhi. naunsa man to si sir. Murag nasuko man to siya. Himuon lagi di ko niya sekretary. Masayon naman gud unta ang pagpangalsagod. Pero, di na lang kumusupak eh. Maayo ra ba kayo sila diri nako? Ug maayo pod kayo ang akong kahimtang din eh. Musunod na lang gyud ko kung sa ilang gusto. Di na lagi ko magsupak-supak.
Okay ra ka ko gani ha? Huwag ka kong magka-offend ha? Okay na tingali. Si Lola raw ang unang react. Pero, waram siya reaction. Makalagot sad siya kayo. Nag-effort gani kog tudlo niya about computer literacy. Ni-offer naman noon nga mo'y mangunay sa mga alsahunon din eh. Ay, pagka... Nungsam ko. Di mo ko may matang. Nagilty mo ko ganina. Murag, nisaka mo gito akong tingog ganina. Gitrain ka para sa opisina. Dili para mahimong katabang din eh. Ang mabusaka akong tingog eh. Pero, gahi, may kalakot. Ay, sulay ni. Di medyo ko may mutang. Wow! Medyo paspas na ko da. Di man day lisod. Lord, salamat ha. Walang damha nga makamauna day ko ani. Gawa ko'y gasto. Dili pagid basta-basta ang nitudlo na ako. Ako pag yung amo. Oh. Kinsa man ron? Si Tere tingali. Nanguha man dito sa akong charger. Human na tingali siya gamit. Kariot lang! Oh, Oh, wa pa man day ka matog. dali la. Sud la. Ay, ayaw na. Igo rati kang gili-li. Ay, nag-unsa pa man day ka. Nag-practice kog type la. Wa pa man ko do ka Aw, maayo hinuon. Nakadungog kas gisulti ni Mateo Garina. Gitrain ka niya para sa opisina. Mao bitaw nag-practice ko la. Para dili sad mausik ang pagtudlo ni Sir nako. Okay. Pero katuog na kon magduka na ka, ha? Sige, di na te ka disturbohon. Basta kay katuog yun kon magduka ka na. Hola. Og ikaw sad la, pahuway na. Sige, isira na ni. Okay, ramdi siya. Okay, mupawain ako. Ayaw kalimot lang ha. Pangita nag-helper nga lalaki. Ikaw rin ako sa una na. Ay, nanatoy mo anhi karon pag umangko ni Tere. Ayaw sa nang sapsing og lawas. Ay, dako kunog lawas, Roy. Poong pang Tere. Okay. Today la. Akong kuyugon sa office si Joe karon. Pangita lagi imong kuyog sa merkado ha. Uy, magsugod na si Jo? Dili pa. Pero ako lang siyang ipa-familiarize sa opisina la. Aron di na siya maglisod-lisod inigsugod niya. Jo? La? Uy, ato naman day kas opisina karon. Okay la. O, ikaw na'y bahala sa imong kuyugon sa merkado, wala. Ay sos, kabala ka ana. Pila ka tuig na ko nga ako ramang untag usa. Lola, lahi namang gudron. Bitaw la. Mas maayo ba gid nga may kauban ka. Okay. Ay, si Carolina lay akong kuyugon. Di lang ko anang Tere kay mag-atiman pa ba yan na sis iyang pag-umangkon nga mo anhi karon. So, humani mo kaon, Jo. Pangandam na. Dada na sa lang imong laptop. Okay, sir. So, mauunya na sila ang imong kauban. Pero, dili ka tipo nila. Doon na kaon niya special cubicle gawa sa kong office. Okay, sir. Di lang una ti kay ipailailan na. Let's proceed to my office. So, this is my office. Wow. Kanindot ining opisina ha. For the meantime nga trabahoon pa ang imong cubicle, diya ka lang una sa kong lounge. Naray table nga imong magamit temporarily. Tanawa. May meeting day ko mga 15 minutes gikan karon. Biyan na una ti ka din sa lunch. Pwede ka magpadayon na practice sa akong
mga gitudlo na nimo, okay? Kana lang unang coffee table ang gamita. Okay, sir. Then, narsay kape diha, kung gusto ka mga kape. Ablihi raw niya ng kabinet. Okay, sir. Di lang una ti ka dadon sa meeting. Di pa sad appropriate nga kanang purmani mo karon. Ah. Okay, sir. Sige, pahilo na lang diha. Ako inisirhan ng puntahan na ron, huwag makadistoro mo nimo, okay? Okay, sir. Mura man kong nagtamgo ini. Anhin ako trabaho. Tinuod ni. Gusto na ko din hiyang cubicle. Magatubang din siya sa kumpultahan. Okay, sir. Asap niya, ha? Okay, sir. Sige. Late lagi ka karon. Wow. Dinduta ko na tong smile. Na siya sa sud. Ha? Kinsa? Si Joe. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!